Father, Son, Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, send your Spirit to help us to read the Scriptures with the same mind that you read them to the disciples on the way to Emmaus. Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So, ato ipadayon ng ato ang pagtuon sa Ebanghelyo ni Juan Kapitulo 19 ngadto sa 23, no? Nanay ako atong gihatagan mo summary. Ang primero mo ang experience sa resurrection, ikaduha mo ang pagpadala, no? Sa mga disipulo o dito sa mission. Ang ikaupat mo ay katuro mo ang gasa sa Espiritu Santo na ihatag o ang ikaupat mo ang gahom sa pagpasaylo, no? So, ani ka sa experience of the resurrection, no? Kung man ninyo ang istorya ganiha, no? The experience of the resurrection. Kung sa ilang experience, primero, nanirado sila ng lock. ng lock. Pero kung ang tao, nakasulay na baka sa inyo ang sa imong kinabuhi nga ng lock ka, sa imong kwarto, kanang nasuko baka o nahadlok ng lock, no? Kung sa inungdan, ganun ng lock ka, no? Daghang kayo. It could be na masuko, ng luod, or nahadlok, or dili magpasulod, kay naiiyahang concern sa iyang kaugalingon. But ang mga disipulo, nang lock sila kay nangahadlok. Diba? Kay, kung sa ilang ikadlokan, sama sa gibuhutang diya sa scripture, they are scared of the Jews, sa mga Hudyo. No? Nanghadlok sila sa mga Hudyo. Sa ato ang kasinatian, no? Kita biapod, panglak biapod ta. No? Sa kasinatian nato sa ato ang kaugalingon, nang lakta tungod sa ato ang sinfulness. No? Tungod sa ato ang apathy. Tungod sa ato ang indifference. No? Tungod sa ato ang kananang fried chicken. Daghang kayo. Nganong nanglag ka sa imong kaugalingon? Nganong dili ka mo share? Nganong wa kay pakialam sa imong isig ka tao? So, sama gyapon sa ato ang kaugalingon nga nasinati karon, no? And then si Jesus came suddenly. Sa pagpanglak nila, Jesus came suddenly and He present Himself in their midst. Kung sa iyang istorya, peace be with you. No? Ang primero yun nga kanang istorya ni Jesus sa pagkabanaw niya, peace be with you. Ingon dudok, kadua ko no, naminaw ko ganiya, kaduha niya na matigdan nga ang atong Ginoo or sa Ebanghelyo ni San Juan kadua nag-istorya of peace be with you. Actually sa Ebanghelyo ni San Juan upat. Of course dili niya makita dali sa iyahan sa verse chapter 20. Wala diha no nasa uban nga kanang chapter. But kaupat kuno niya gi-mention. No, upat, no? He presented in our midst. And then the question is, if God presented Himself in our midst, were they able to recognize? But how about us? Kung kita manglak sa ito ang kaugalingon, kung kita mismo na ay kahadlok, mo present ang Ginoo sa iyang kaugalingon kay mo tabang sa imo, magka-recognize ba ka sa iya? Amen? So muna siya pangutana. Sa ato ang kasinatian, daghan siguro kayo ang inani nga mga sitwasyon, di ba? Nga nang lakta, pagmaman ang Ginoo ning tunga, labi na og malampuon ka, ning tunga ang Ginoo, but we were not able to recognize God. Amen.
Niabot ang Ginoo ba? Wala ka recognize. Kaya wala ka ila sa iya. Amen? Usay ra ba? Dili ta ka ila sa pamaagi sa Ginoo. Kaya nga itong expectation, nga moabot ang Ginoo diha, mo diretso gini mong istorya. But sometimes, ang Ginoo, mo istorya nimo, pinaagi sa imong mama, pinaagi sa imong asawa, pinaagi sa imong anak, pinaagi sa sitwasyon, pinaagi sa mga signs diha sa ato ang palibot. Amen? No? So, iyon siya, peace be with you. Kanunin niya balik-balik na yung peace be with you. Because we should not be barriers of peace and sinfulness. Yung siya nga, kinahanglan ang ato ang attitude is of that nga magmalinawon kanunay, dili kita mo'y babag, no? Babag sa iyang kalinaw, no? And kay kung pitag mahimo kitang babag, nan, kung saan pag kanang trabaho sa Espiritu Santo. Bisan pag-og na Espiritu Santo o ang imong kagalingon, babag. Ang imong attitude, babag. Imong batasan, babag. Imong pagkamakasasala, babag. Wala gyud may tabo, no? Amen. O kita na, no? And then, after that, nga nagpakita siya, peace be with you, iyang ipakita ang iyang kamot o ang iyang side. He show these hands and side. This is the sign, no? Mo ni ang sinyalis nga nabanhaw siya. Mo ni sinyalis nga sa iyang pag-antos nabanhaw. Nan sa ato ang kinabuhi, mao na untang sinyalis nga ikaw dili gyud mabungaon ang atong kinabuhi, dili gyud malinaw ang atong kinabuhi, o dili ikaw masamdan, o dili ikaw mapalian. Meaning ang relasyon na amang yun ay samad, sakit man ang ginakayo. Ang ato ang pag-relate sa mga kaubanan nato, dili magyud kayo, dili magyud na magsilbi nga dili gyud kita masakitan. No? And then in the course of our relationship, naagyoy palit ang atong mga samad. Amen? O pwede nato ipakita sa uban nga ako gani sa relasyon nato sa deris kalibutan o sa mga katawhan, naagani ko'y ulat, naagani ko'y kasinatian nga dili maayo sakit kaayo, no? O unsaon man kung ang Ginoo wala masamdi sa iyang kamot o wala siya kanang gibangkaw diri sa kilid, unsa may resurrection may tabo, unsa may resurrection sa ato pagka makasasala. Amen? Unsa may resurrection sa ato ang paggagarboso, wala may tabo sa atong resurrection, no? Ang kainumdum mo na akong resurrection, basig lain ng resurrection, ngalan na sa ngalan na sa tao ng resurrection ang imong buto sa bot, no? So, walay resurrection. This is the sign of the people of God that are suffering. Kinsa may wala magantos karon. Amen? Iyong ritaw, if you are going to follow me, you have to take up your cross and follow me. No? For my yoke is easy and my burden is light. Amen. Praise the Lord. No? Praise the Lord. Hallelujah. In John chapter 20 verse 21, no? Unsa man ning John chapter 20 verse 21. Unsa man na siya? So as the Father sent me, so I will send you. So as the Father sent me, so I will send you. No? It is about sending out. Meaning, we receive the mission, atong nadawat ang mission, kay mao ni ang the same
mission of Jesus received from the Father. Amen? Muna ipagpasabot. As the Father sent me, so I will send you. As I received the mission from the Father, I will also give it to you. The mission. Amen? Unsa nga mission? Mission sa pagpatunay, pag-continue sa pagpalahutay, pagpakailap sa maayong balita sa mga tao nga wala makadungog. No? Kanang gibuhat sa tukod, gibuhat siguro sa mga communities, no? Pagsangyaw sa maayong balita, no? Peace is important. And as I said, 4 times gi-istorya niya. Very important yun, no? I-mention yun niya. Kaupat yun yung mention. Kaya, this is the building of a harmonious. Magunsa man ang community, ang atong parokya, ang atong simbahan, magunsa man o kanang walay kalinaw, no? So, importante kayo ang iyang istorya nga naay kay kalinaw. Kaya mo yung kang naay gugma. But ang result sa gugma is kalinaw. Naay siringanay. But ang result sa siringanay maong ang gugma, ang peace. No? Naay panagpasaylo ay. But ang resulta sa mga pagpasaylo sa isig-usa is kalinaw. Because ang pagpasaylo sa usag-usa mo na tawag na itong reconciliation. Walay kalinaw o walay reconciliation. No? Amen. In verse 22, then they breathed on them and received the Holy Spirit. In creation, the last thing ang Ginoo iyang gibuhat sa creation niya sa tao is to breathe on them. Is to breathe on Adam. Is to breathe on Eva. Then they live, no? They live as a person, as a man and woman, as His highest creation. But then, unsa ang itawagan ng connection sa breathe karon? Ha? Kumana naman niya gil-breathe. Nga nag-breathe naman po siya. Nga naman po nag-breathe na po ang Ginoo karon, no? Remember, the Holy Spirit is the sacrament of baptism. I baptize you in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. That symbolizes the baptism of the Holy Spirit, no? Because during that time wala man sila sakrament pa biya. Panahon ni Jesus na pa sakrament. Ang sakrament ni abot human na namatay si Jesus. But during that time nga napa si Jesus, walay by sacrament. Because of the sala nga panulundon, the sin of Adam, iyahang gibret of otro ang iyahang mga apostoles para madawat nila ang gahom sa Espiritu Santo nga limpyo sa sala ni Adam. Amen? Sala nga panulundon. Meaning, iyang gi-receive, gi-renew niya ang gahom sa Espiritu Santo nga naana sa primerong tao nga si Adam o si Eva. Apan nakasala sila sa paraiso, kung sa ibuhat niya, iyang gibalik ang gahom sa Espiritu Santo diha sa ilahang kinabuhi. Amen? Amen? Praise the Lord, no? So, diha na tao ang atong usa ka panakinggan nga dili gyud mahimo ang usa ka community kung dili ka mapasayloon nga community, no? Kung dili ikaw mabungahon nga community nga naa diha ang Espiritu Santo sa relasyon, sa gugma, relasyon sa panagpasayloay, no? Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, no?
So receive the Holy Spirit and then carry the mission He entrusted. So, ang mission sa 2021, you carry it through the home of the Spirit. Yes. No? Jesus gives the power to forgive sin. No? Ngayon, ang pinakalisod nga buhaton sa gahom sa Espiritu Santo is pagpasaylo sa uban o pangayog pasaylo. Kaysa istorya na siya sa unahan pa, they lack themselves. Ang tao kuno nang lack sa iyang kaugalingon, dili mo pasaylo. Amen? Ha? And the Holy Spirit will unlock, the power of the Holy Spirit will unlock those kind of people. No? Amen? So, the central point of the mission of peace and reconciliation is the Holy Spirit. Ang gahong sa Holy Spirit po ang sentro sa punto diha sa misyon sa pagkalinaw o panagdait, no? Reconciliation. Barriers that separate us from sin. Katong barriers nga nagbabag nato sa ato ang sin, mo ang gasa o gahom sa Espiritu Santo, mo'y makabungkag niya na. No? Kaya mo'y kung sa man ang barrier magod, mo ni ang magkasasala. No? Muna ang gahom sa sala. No? And then, we need power sa ato ang forgiveness. Kaya mo ni sa akong ikaistorya, mo ni pinakalisod sa tanan. No? Kunya ang forgiveness biya mo biya nang moriset sa ato ang kanang manay moriset sa atong pagkatao. Dili gyud ka malinawon kung naa kay wala nimo gipasaylo. O dili ka faithful sa imong kinabuhi, no? Kung hisgutan nato ang kanang gift sa Holy Spirit. Mangutan na siya kain ba ka? Mangutan na siya kanang kain ka? Faithfulness ka, good ka, or loving. But then, kung wala ka pangayong pasaylo sa Ginoo, sa imong isikataw, o wala po ka magpasaylo sa uban, nanusawa ni mong pagkaangkon mong peace ang kinabuhi. Muna ang Ginoo yun siya, peace be with you, kay mo una primero. Amen? Una primero, and in order for you to have that peace is you need to forgive other people. You need to ask forgiveness from God. Para ma-reset siya, and then ikaw mismo, makapadayon, makalakat diha sa imong tunong diha sa Ginoo. No? Sa pagka-disciple nimo, and then sa kang Peter, kung tanang basahon nimo na iyang sa 16 to 19, yun siya, I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosed in heaven. Mo gyapon diha sa Mateo 18 and then versikulo 18, no? Mo gyapon sa community, no? Truly I say to you, whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosened in heaven. No? Meaning, ang sa community ko no, without pardon is not a Christian community. Kung di ka kibalo, mo pasaylo. Dili ka kibalo, mo abi-abi sa imong isikataw nga nakasala. Mo na akong istorya bitaw itong niagi nga ang katong karaan uso nga dili masiguro karaan, but kanang usual nga gibuhat nga mga sa pastoral care nga kana bitawng attitude bitaw sa leader usay nga come to my office, no? Kana nang pastoral you go to the person nga nanginahanglan o naiyahang bisan og kinsa nga mga religious leader ipahimbang-nuan yung tayo niya nga kinanglan o magunsa naman lang gitawag nato diha sa atong simbahan nga pastoral care, no? Kung nga ato ang pamagi dili pastoral, official, kinahanglan nga
opisina gyud ta mag-transact, di gyud ka madto sa imong isig ka tao, no? So peace is the sign of the presence of God. Ang kalinaw kuno is the sign of the presence of God. In Romans chapter 15 verse 3, tanawa sa inyong kwan sa Romans, no? Sa Romans chapter 15 verse 3. Unsay gistorya? For Christ did not please himself, but as it is written, the reproaches of those who reproach thee fell on me. So meaning, ang kalinaw na gayon magsumikad diha sa presensya sa Ginoo. No? Kung naay Ginoo, naay kalinaw sa ato ang palibot, kalinaw sa atong parokya, kalinaw diha sa ato ang simbahan, kalinaw diha sa ato ang community. Love of truth will meet, then justice and peace embrace. In Psalm 85 verse 11, no? Asa man ni atong tanaw sa Salmo 85, Psalm 85 verse 11. No, Psalm 85. Faithfulness will spring up from the ground, and righteousness will look down from the sky. Then in John chapter 10 verse 10, sa iyang istorya, John chapter 10 verse 10, ato maning na hiskuta to niyagi, chapter 10 verse 10. John chapter 10. I am the door. If anyone enters by me, he will be saved, and will go in and out and find pasture. The thief comes only to steal and kill and destroy. I came that they may have life and have it abundantly. So, we're talking about the door that is locked. Yung siya nga kamay ba ni mo, no? Ang Ginoo imong gilakan, amen? But ingon ang Ginoo, I am the door. Ingon po si ingon po si ang Ginoo po ni San Pedro na ang liyabi sa door. Then sa katapusan, ingon siya nga, I want fullness in your life because I am the door. And anyone who enters by me, he will be saved and will go in and out and find pasture. The thief comes only to steal and kill and destroy. I came that they may have life and have it abundantly. Amen? So, makita nimo sa makausap atong tanawon diri sa atong i-summarize. Klaro kayo sa atong i-summarize. No? Klaro kayo sa atong i-summarize. Nga, primero, we need to really experience the resurrection. No? Kanang feel yun na to, ang passion and death and resurrection, dili yun ta mangla sa itong kawilingon. No? And then, nag-istorya siya nga, kanang na, di kinahanglan nga, limpyo yun tanini, o kita mismo, mamalandong ngayon kita, kung sa may pasabot sa Ginoo. Nga naagyoday po yung resurrection sa ato ang paglingon. Nga mga kasalanan, kay makasasala makita. Naday kalinaw sa ato ang gihambin nga mga kadautan diya sa ato ang kinabuhi. O iyon na siya nga, kita mismo, kinahanglan nga magpreparar kita kay unsaon man ato pag ato sa misyon nga gihatag sa amahan dito kang Hesus, iyang gipasa diri sa ato sa kanang sacrament sa baptism kung kita dili preparado, no? We need to be sent out because that is the mission of Jesus to be continued with us in the sacrament of baptism. And then we need to have power.
gikinahanglan nato og gahom sa Espiritu Santo nga kita matayhupan og otro sa Ginoo. Kay kita makasasala. Amen? And then, asa magsugod? Where should it start? Asa magsugod? Asking forgiveness. No? Diha magsugod sa paglimpyo sa atong kaugalingon, pagpangayog sala sa uban, pagpangayog pasaylo diha sa mga sa uban nga nasalaan nato, o magpasaylo sa uban nga nakasala sa ato, o mangayog pasaylo diha sa Ginoo kay kita mismo nakasala. Then ang gahom sa Espiritu Santo muhatag nato og kalinaw. But ang pagpangayog pasaylo lisod mo nang nagkinahanglan kita gahom o gasa sa Espiritu Santo para kita naay kaikag, naay gahom mangayog pasaylo sa Ginoo, mangayog pasaylo sa atang isigataw, o kita makalimot diha sa ato ang mga kauban o mga kauban nato o palibot nato mga katawhan nga nakasala diha kanato. Mo na pinakalisod, mo na ang gahom sa Espiritu Santo iyang gitagaan gayon o kanang importance diri sa ato ang Pentecost, no? Ngani ang Pentecost ingon siya nga mao kani diha na tao ang atong kaugalingon, kay diha pod na tao ang atong simbahan, kay ang atong simbahan, ang atong community diha man nagsumikad sa mga kalidad sa mga tao nga nagpinasayloay, nga nag-inambitay, nga malinawon nga mga katawhan. Otherwise, walay simbahan nga mahitabo kung ang kagubot mooy magdumala. Iyon siya nga, ask forgiveness and you will have a very peaceful church. So, isaulog na to ang kapistahan sa pagsaulog sa tuang kaugalingon o sa ulog sa atong simbahan. Maayong hapon o pagpaka nato ang atong kaugalingon. Amen. Praise the Lord. No? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa makausapa. Dili kayo mahimong babag ang ato ang kahimtang karon sa COVID-19. Magpadayon kita pamalandong, magtuon diya sa Biblia para pag humanin COVID-19, we will come out not only alive, but we will come out renewed Christian. Salamat kayo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, now and ever shall be, world without end. Amen. And the Father, the Son,